Mga unda mga bay, kumusta? Nagkuan ko, nagisa ko og kalabasa. Kay kanang nagsige na lang mi og kanang manok ba hindi na ko adubohon, ako na pong sabon. Unya nagsige manok dayon nagtalong sad mi dayon nagsirim sa datong isang adlaw, nagpula-pula na ako mga panit. Mga pula-pula lingin-lingin. Hadlok naman ko kay murag na allergy na ko ba, pamintin lang. So, ito. Nga, isa-isa sa utan karon. Tanon sa ta. Nagkaon akong kauban kay ako to siyang gipaunag kaon kay kanang kaysa maghulat pa siya dito sa labahoon. Wala mi nagdungan og kaon karon kay busy mi sa usag-usa. Ito. Nga ako na siyang gipaunag ganiha mintas na pa siya time. Nga kay maning ako usa kay gamay ra. Usara ka bawl. Gamay po siya ka bawl. Okay, og duha mi biti mang dagkuan na mga kaon. Di na makontrol. Unsa na lang ang bills. Di ba? Nagbasa ko sa inyong mga comment diyan ni ha. Og nalab na nako dihang uban. Ang uban po na nagbasa ko. Tulo sad akong luha. So, salamat kayo. Naalay usa ka comment diha nga nagkuha sa akong atensyon. Nalimot ko sa ngalan. Dali ra mo ko malimot kung masuko ko karon taod-taod wala na. So, tanan kay ko so ang wala lang nako malimti. Nag-ingon ka diha nga isog kayo ko. Nanglan ko nga magkuha kay mga amo. So, kuya or ate, kung kay balo lang ka sa mga sitwasyon na mo diri nako, halos kada adlaw ko diri magpaubos. Napag time nga ibutang nako akong kaugalingon sa ilawom sa ilang lapalapa. Kay kinahanglan gyud nga magpahiubos. Kinahanglan gid diring dapita magpahiubos og taas kayo nga pailog. Mao gi kinahanglan diring dapita. Kung nasayod lang gyud ka kuya sa among or ate or bay, nasayod lang gyud ka sa amo ang kahimtang diri. Sa amo ako ang kahimtang diri. Sulod sa ilang panimalay sa matag adlaw. Siguro makaingon ka sa imong kaugalingon nga. Grabe. Nakaya nimo na. Makaana jud ka kay naamang ko'y mga gipanghawiran nga mga pangandoy maotoy magpahatag sa kuwag kadasig kalig-on og ingon man sa ablabaw sa tanan ang magpailog. So naay kausa diri nga nahitabo kaduha nga nahitabo nga wala na ko ma-share sa inyo ha. Ang i-share lang nako puhon-puhon kung naa ko sa atuhang yutang natawahan. So sa pagkakaroon dili ko niyo masabtan na magiuban nga di gyud makasabot sa akong kahimtang. Dili ta mo mabasol ni ana kay wala man ta nag-uban o wala sad ko kailan ninyo. So mao man na inyong panglantaw. I respect that. Pero kung nasayod lang mo gyud kung unsa gyud ang kahimtang namo diri. So makaingon gyud mo nga grabe gid ay ninyo kalig-on, grabe gid ay ninyo kahiro. Makaana jud mo pero adto nga time manggod maong natubag gyud to nako akong alaga. Wala ako masakiti nga iya akong gipanabi sa akong mga kaubanan diri. Nasakitan ko kay sa iyahang pulong nga dili ko kabalo mo atiman og mga tanom. Kung nasayod lang mo sa ako ang balay sa una, o dili to na ako balay to sa
inahan sa bali sa ako ang ugangan. Balay to, gipapuyo lang mi. Baga payag. Kay kawayan to, dayon nipa. So, butang na tutug payag. O dili to amo. So kung makakita lang mo, sama sa sayod ako masilinganan. Daghan kay kog mga tanom, mga utanon, mga bulak, balibot, mga garden, tanan kay mao gina akong ganahan nga magbungkal-bungkal ko og yuta. So, pag abot na ko dito nalipay ko nga naa sila mga tanom bisan pa man naara sa kaang. So at least maka guna-guna ra ko og yuta. So nasakitan ko kay ang iyang giingon dili ko kabalo mo atiman mo iyang giingon. So mo to nga ako ang gi pahinumdum sa iya ang mga tanom nga hangtod karon nabuhi pa. Dunay mga namatay, ubay-ubay jud kay di gid to siya makasurvive bisag unsaon. Tungod sa ilahang klima dinhi. Nasakitan ko kay buta siya. Wala siya makalantaw sa mga kahago nga akong gihimo para lang makasurvive ang mga tanom hasta kapila na ko gipang aswat, gipang bitbit, gipang tago sa mga kuan nga dili mainitan ang uban akong gipan so diri sulod sa balay para makasurvive. Maong nasakitan ko kay niingon siya nga dili ko kabalo maatiman. Mao ra to. So kung nasayod lang siya, kung siya kadaghan, ha? Nabali? Ha? Di na matangtang naman? Matanggal pa siguro baka sabay kailangan. Isapinan mo yung kamay mo kay bakal na. Watan mo ako. Kalawang pa man namon. Dayon muro to. Muro to nga nasakitan ra ko atong atong istorya. Kay Ginamit ko kasi ito sa balcony. ha? Balcony. Sapinan mo ng to damit. Ay ito babasahan. Basahan yung mga di kulay dyan na basahan, yan ang iikot mo. Maura, gusto sa alam ko mo. Kinahanglan nga, dili tanang panahon. Nga, pirmi lang ka magpatunog. Siyempre, ato nga tayo manggod, gikapoy kay may pag-ayo ato nga time. As in, daghan kay may trabaho ato, daghan ako gipang luto, daghan ako gipang tuyok, nangumpra pa jud mi kapoy kayo niya. Makadungog kag nga istorya. So, wa jud nako napugni ang akong kalagot atong panahon na. Pero okay na to. Wala na to siya, okay na to kay naghuman naman, nangay naman siya og pasensya nga ni kanako. Ingon ko ngayon na nagutruha kung nakay istorya bahin sa kuha. Diri. Istorya dayon sa kuha dili kay kuan aron maka istorya po ko kung unsay ako ang kuan kanang explanation diha nimo anak ko sa iya ato. Okay ra unta kung laing adlaw nga way kapoy, wa kay trabaho kay di mo tanang panahon kapoy pero sugod jud na nakauli siya gikan na operahan. Paminti na way undang na ang trabaho kadto kay nakapahuway. So ana ba ikaw isang kinsa naman bisag unsa ka maayuhon sa tao, bisag unsa ka mapailubon sa tao, bisag unsa ka mapahibsanon sa tao. Basta mapuno na nya kapoy pa anong panahon na maka pagawas gyud sa gibati. Pero ako lang gipaglaban ang ako ang side ato nga panahon. Dili man sa ingon nga basta-basta na lang kumutubag sa ilaha mo, sukol sa ilaha. Ako usab timbang-timbangon
ang mga panghitabo. Dili man ko basta-basta nga mo anak dayon mo bugno dayon di oy. Mo kuan sa ko mo timbang-timbang sa ko sa mga panghitabo. Dili ko ingon nga prangka dayon. Ngayon ana na mangisog dayon no. Dili man na siya pwede pudiring dapita. So na ako na-sided yung ko sa ilang batasan diri sa kadugay na ko diri nga panahon. Yun yung katuigan, katagkan sa katuigan nga milabay. So matong akong ingon sa inyo ha nga kung wala gid mo nasayod sa mga paghitabo, okay? Dili lang sad mo magpataka o buhi o istorya. Bitaw na kay although wala man ko masakit nag-explain lang ko. Although no need to explain no, pero gusto lang ko nga makadungog ka sa ako ang side nga ingon ana kay o ako manggong napansin ang imong comment kuya ate bye kung makita ninyo na siya nalimot ko siya nga sige shout out man tika sa akong sunod nga video nawa man gud ang connection so wa na ko makita gusto na ko lang taon imong ngalan pay may man ako makita ang imong mga comments nga negatives o mga milabay nga mga comment nimo ako lang siya tong gilabay wala lang siya to nako tagda kay nonsense ang uban so kani nga comment nimo sobrahan pud ang ubang mga pulong nimo so okay ra man na sa kuha so imuha man ang katungod na mo comment kasi ingon ana wala koy mahimo ana so sa man sa kong gingon girespeto na ko na pero next time kinahanglan nga imuha sampugan ang imuhang emosyon kay wala pud ka masayod sa lakaw sa panahon sa imong maisig katawo kinahanglan nga makabalo pud ka mutimbang-timbang sa panahon nga moingon sab ka do na siguro hinungdan nganong naingon ana mga ana ba magunaw na ka og kung magunaw na ka og negative dapat naa say positive sama sa kung giingon sa inyo sa atong nag-eskwela pata sa elementarya di ba ang atong una nga nakatunan mao ang plus ikaduha na ang minus so kung sa social pa nga pinulungan una ang positive ay ang negative mo na atong nakatunan so hinaot nga makapamalandong mo ni ana no so makaon sa ko maulang ko ang akong paambit so di man gud pwede nga Paminti na lang ta magpatunog-tunog no so naagi mga panahon kinahanglan nga atong ipakita nga tao sabta masakitan sabta makabalo sabta masuko makabalo ta mo hilak glabaw sa tanan makabalo ta mo katawa mo ngisi bisan pa man sa mga hagit sa kinabuhi nga ato ang nahiaguman di ba so part naman na sa kinabuhi part naman na sa tao no mura do akong paambit karong adlaw hinaot nga do na mo'y katunan so katong nga video na ko gahapon pagiging ko hilamos ato as in wa pa ko hilamos ato kay nautuhan mi gahapon so dagan-dagan so akong buhok ni kasalapit gihapon hantod karon nga wa koy ligo kay gidugo ko okay di mo ko maligo gud ba siya dugon ko kay alok man ko kay di man gud maayo so ato nga bahalag man ni maho okay la mo to gahapon kanang pag ito hilamos mo to nga bulingit lang dagway mapipagmata siya mo naghubag pang mata hubag pag aybag kulang nagitas tuog ani mao na so mura to ang kalabasa
So, daghan kog tanom sa amo adjud mga tanon, mga tinangkong, mga lubati, mga balanghoy. Sa pato ko mga tanom, mga kamunggay, mga bulak, patilhara, mga San Francisco, mga kanang mga banda. Daghan kay na. Sa among balay bisag ang among balay nipa kawayan. Sus, nindot kayo sa pamati. Kaya nindot kayo lang taon ang mga palibot na ko. Gag-green lang ang kuwan. Ang mga palibot. Dayon, gikural pag yun ako itong balaya. Ako rin, gakural-kural. Panay-panday ako kay busy magpanginabuhi. Ang amahan sa ako ang anak. So, ako ay kapanay-panday sa tipok balay. Sa ikong pananom, anak. Kung na lang, dayon. Tangan ako mga bato, ang dalan. Ang dalan, ganahan gud mga gi dito ang mga bata nga matabok pa dito sa suba. Ito sila mga gi kay tangan akong bato, dayon ang agianan puros yun na bulak San Francisco. Ana, then lahi pud to agianan dinhi sa sulod sa among balay, butang-butangan pud nako og gate. Ana bagi kural na ko napoy gate pero kawayan gyapon ang gate. Nagpaputol lang ko og kawayan sa amahan sa kong mga anak. Dayon ako na to'y gapikas-pikas. Ako na'y gapanday. Palibot sa among balay. Anak, kay na may daghang mga hayop. So, mga kanding, mga baka, sayang pug kayo ako ang kahago. Kung kaunon ra sa mga hayop, motong ako ang gikural. Ayun. Napayuta na mo nga. Sinaw kayo. Wa di abog. Manilhig manggug ko. Hala, pag kuanon gyud nako ang abog. Dapling gyud nako ang abog. Gusto nako nga kita ko ang yuta ba nga gabantok bitaw nga sinaw. Mao na. Ang kinabuhi. Okay ba ang kinabuhi pero kulang jud kaayo pinansyal. Kulang ka tanan mo to ang problema. Nya magtulo akong luha maglantaw sa akong mga anak nga way sudan sa wa gid mi mga kaon moto nga niya ako karon sa daan pa sa unang panahon na mainang tuson kay ko mapailubon kay ko tungod lang po siguro ni sa akong mga kaagi sa kinabuhi kay sugod grade 3 pa ko wa naman ko siya akong ginikanan dayon naa ko siya ako ang apuhan dako gyud ko sa akong apuhan dayon pagka high school na ako, hindi naman kaya sa kong apuhan, napaeskulahon ko kay hindi na kaya ang mga gastuhon. Although gamay kay gastuhon god, dako na kay nang usa ka gatos. Pero laba kaya mo to nga nag-working ko. Working ko sa kaadlaw 5 akong balon kada adlaw. Workingan ako. Kuhaan ako to palit sudan. Nga na may balon daw to. 2 pesos man ang puto sa ungas bihon. Mura to, survive na. Yan 3 padaplin. Para palit og mga bandpaper diya, mga papel-papel. Kinabuhi. So, daan pag yun sa una. Nga, daghan na kay kog mga kay sa unan nga na kuan nakauban. So may payon sa ko kay isag asa ko ngunani na jud ko antod karon. Pero naadyo uban nga malimot jud sa mas kong giingon. Usahay makapamalandong ka sa imong kinabuhi nga. Ngano man to? Wa man kay daotang nga nahimo tanan kaayuhan man. Pero makakuan kag usa lang ka buok malinta naman nila. So nakasabot lang ko ana basta perminti lang kita magbuhat ug kaayo. Bahala nang magkinamsa. Dili na to kalimtan na kaayo lang gihapon ang atong ipakita pero naamang goy panahon nga naadyo utlanan ang kaayuhan no kay usay mapuno na kaayo ta ba siya og mapuno na kaayo ta og pailob.
lisod po kayo magtapok na diri tanang mga kuan mga kay ubos na to. No? Ang uban ha siya. Nanay pangsaksak na nako sa ilok ang uban kay buot na diri pero di lang kayo ko tigtagad jud og mga problema. Usahay mahilak lang ko sa daplin. Sa kabuan. Di mapugnan makatulo ra akong luha. So once makatulo na akong luha, okay na kay ko, kusgan na kay ko. Kay umuhila ka di man na buot pa siya buot nga. Luya ka. Buot pa siya buot lang na nga. Makaya pa nimo. Nanguha lang ka og kusog. So, ito nga. Sahay, mahilak na lang sab ko og na ako'y mauna-hunaan jutay. Kanang dayon ka tuog. Wa man pud tuyo amo kalitrag tuog luha. Di man na malikayan. So, mo na nga wag gid na makahibalo. Sa lakaw sa panahon sa matag usa. So, likayan na to ang pagsulti og mga pulong nga dili maayo. Kay imbis na mutabang ta nga madasig ang ato mga isig na tao, wala ini itabang mo pero duot. Pagduot paingon sa lapok ninyo ang pagtabang. So naara pud na sa inyong isig ka tao kung sama nako nga di kay ko tigtagan nga na di man tanan pud tao parehas nako og mga paminsar, mga pamalandong panghuna-huna. Mauna nga kinahanglan hantud makaya na to. Pugna na to ang ato ang mga istorya labi nag mga dautan kay kining ako dako ko pasalamat ninyong tanan na naamo diha na minaw mo diha sa akong mga lakaw sa kinabuhi dinhi. Kamo lang gyud akong kaistorya o akong kaugalingon. Nalipay ko nga naamo diha jud na minaw kay kani akong mga kaagi diri. Ako na ni siyang nalagpasan. Dili na ko na siya i-share sa inyo ha. Kung wa na ako na malagpase. So kana akong i-share sa inyo gahapon. Adto pa ng last month na hitabo. So naalang di mga panahon nga makahinumdum ba ko makatulo akong luha nga ingon ana. Ba share na akong sa inyo ha. Pero nilabay na siya. So naagian na nako. Wa man jud ko'y laing kaistorya din kundi kamo ug ang kahitasan. So pasalamat kay kog dako gani sa Ginoo nga gihatag mo nako nga andam mo kanunay maminaw sa bisan unsa pa may mga pulo nga akong buhian. Basta tanan akong giistorya, tanan ako na siyang naagian, tanan tinuod na nga nahitabo sa akong kinabuhi. Ang uban ako rang giparag pasiaw pero tinuod ng tanan. Lisod po maghimo-himo ra tag istorya kay ako mismo sa akong kaugalingon. Maglagot ko sa tao nga maghimo-himo og istorya nga way ebidensya. So, dili po ko gusto nga ang akong kalagutan himuon sab nako magikan sa akong kaugalingon. Dili man pud na maayo, di ba? Kay kung sa pinulungan pa sa to, don't do to others. Basta mo na to. Ayaw himua ang mga butang na di mo ganahan sa imong isig ka tawo kung dili ka ganahan nga buhaton sa kanimo. So mo na to. So daghang salamat og maayong adlaw. Lunes man dire Pizza 18. Dara nag-checking na focus kong kalendaryo. Right. Alas 12 Gs ang takna sa kaudtohon. So saktor kayo ang akong kaon. Nagtubig ra ko ganina tong litro. Pagmata nako. Dahil yung karon ako nagkanon. Unya, after 1 hour, ayap ako magkape. Pagod pangape. Hindi na ako kusog.
Dahan salamat yung tanan. O amping mo kanimo na diha. Basta daghan yun salamat yung tanan. Di ko mo mapulan o pasalamat yung tanan sa inyong kanunay nga pag-atang, pagsuporta, pagpangga nga ni kanako. Salamat kay inyong tanan jud. Bye.